ako i-istorya sa imong ba? Dili man yung konsata. Kabalo kang anak ni Maringkuan. Nagdala na pog laki. Ang mauba, maubot din yung bantayan ako sa Mo gani no, kada gabi na lang siya magdala-dalag laki na unsa naman ang anak ni Maringkuan. Uy, Ay daw, may nabaguan na. Ay, kaliwat mong ginasayag inahan. Good morning world! Grabe ninduta yun sa adlaw ay murag. Lamig jud kay panghagbas ani ba kay duty na puntaan kay wala tay pamugas. Ay, asa na mangguna siya naliwat sa iya manggunang inahan. Ang iya kung inahan, kung wala guna siya kabalo kung kinsa ilang ang amahan sa iyang anak. Grabe yun yung mga maritisan ni ba. Gusto yung mga hilabot yung kinabuhi sa ubang tao. Sayo pa kayo, sige chinismisay. Grabe yun yung mga maritisan. Hoy mga marites! Kasayo ba niya dra na mahaw? Chismis sa may litis. Ay, lako na lang dito yung muaran ni. Ay, nagpangilabutan niya. Sus, nakatungog ko ato itong anak-anak ni Kuan. Sa man to? Ayun na pagilabot, muaran ni. Grabe, may pananarbaho mo. Ikaw na ka ba si madamay pa ka kung kami masakpan Ay, mi. dalas gina. Grabe yun yung mga chismis ba. Sayo kayo mamahaw og chismis. Huli, nagbaktas ko. Ay, tama. Wala. Hindi ang motor dahil naubsan dito gasolina. Dito. Sila, may kwarta na dito. 20. Oh no! Matay di man ikaabot pa masahe bay. Wala may masugutan ng 20 pliti pa doon sa trabahoan bay. Layo, medyo layo mong gito. May lag na si Madam bay, makasii ko kay para na ko'y pamasahe pa uli pero may lag musugot lagi ito musii kay bago ro biya ito nagsweldo. Atay pre trabaho ang good ni ba nga. Nagsweldo igo ra pud warga kabut minimum gamay ra ba kay sweldo. Igo ra jud pambayad sa utang. Pero sige lang, stingan ako hangyo si Madam basig pasiihon lay ko day. Dam, may buntag dam. Oh, may buntag pod. Tanto ko tuyo dam. Unsa naman pod na? Amo kay bugas sa balay dam. Pwede makasii ko. Nasa iba ko mo nagsweldo dong, sayo mo mangkaayo ron. Asa nam day mo sweldo di ay? Lagi dam, nangarot lagi dam. Kay bayad-bayad ang utang dam. O pagani mo'y agi, bago pagayta nag-open payroll, o pay agi niya mo siin naman noon ka bago mo nagsweldo. Kanya, agugo dam, pamugas lang dam. Sus, nana po na yung mga istorya, uy, magbaluy-luy, pagtrabaho sa dito. Sige dam, tulis ako dam. Grabe madam ba, di man pumpahan niyo. Ang bugas sa unta. Ate singuta liyo at akong gibaktasan eh. Kuy kwarta gud ba? Uy. Mantawa na si Madam. Gusto siguro ko. Isa gamay lang gud akong itiigod kay para pampliti lang ako niya. Dam, may buntag dam. Oh, may buntag pod. Kaning kuanong tadam ba kaning pwede ko makasii dam? Na, sayo pa kayo sa buntag mo si nakalit pa jud kani abot noon san man taon mo uy. Kuan gani dam no, masii gani unta ko dam. Banto gani na late ko dam kay wala naman ko'y kapliti ba kay akong motor ba ga na ubsan. Unya, problema din ako nagmahubsan na imong motor. Nga bago pa man ta nagsweldo. Oh, dili man sa ingon anak dam kaning wala naman gud ko'y kwarta dam tapos gisiguro mo gud na kog bayad ag utang dam. Nya 20 lang ni nabilin sa akong kwarta ba wala na ko'y pamasahe. Mauna kay sig pangutang, nagsweldo man ta migtarong sa inyo ha. Sweldo tarong gagmay may kay mag sweldo hindi kaabot sa minimum. Unsa tay mong ingon? Ay wala dam oy kining sige dam salamat kayo dam. Hagbas naman sa ko. Unsa na may mga tawo ron magsige na magsii. At ay wala gyud ko gipasiin ni Madam bay. Wa sa unang uli pagpauli ani ron 20 ra akong kwarta. May lag na musugot. Parin dito, ganina ra ito spari diri ya. Yana per bilis ako. Trabaho ko ron. Pre, Bayo kay nana ka. oh, pre ganina ra ka diri ya pre. Ang tao dapat pre. Dito ka madam? Dito ka madam? Kun adtol gyud ka Madam lagi pre para musii unta ko. Unya gipasii ka. Bay pasii nga wala biya no. Kay na-late pa jud daw ko. Tapos musii bago pa daw nagsweldo. Pareha day tani pre. Gutom ko pre, wa jud pamahaw ba, wa jud bugas sa balay bay. Ha? Wala pa ka na mahaw? Buha nga pud nimo ano wala man ka na mahaw. Saan pa pamahaw nga wala gyud kay bugas no. Ay naunsa baday ka dira uy nga laina pud trabaho gulay pamahaw uy. Gutom kina bay watay kusog ana. Gutom gani kay pre no, nagdaguok na kini akong tiyan. Sa tunukan pud tagi pahagbas, pud tagi pasiik. Terus gawan nimo pre wa paday ka na mahaw di ay. May pagkaon nito sa bago nagbaon man ko. Nagbaon ka? Oh pero bulad lagi ang sudan makaon ka to. Kamukha ko pre, gamay lang pre. Tara kaon sa kadiri ta. Ayun sa mga
Pero pre, lain na po. Ayaw jud pag pamahaw jud pre, ug mo trabaho ka kay jud kay kusog ana jud. Pero kanan lang ni akong baon no. Gani pre ba kay nagbaon ka? Gutom to kay Oh, bay. paniud to man ta nako ni ba pero hindi kay pamahaw. Mo lagi bulad na akong sudan no. Kauna na lang ni. Salamat din pre. Gamay lang din pre. Oh, kaning di kaunog builo ayaw kabalakas ko ah. Kaning mo kwan sa ko dito inahinay sa ko kagbas kay pasi mo adto si madam ba nga kitaan nga wala tay agi. May na lang maka hinahinay ko dito. Kasi pre. Kaon drag builo ha. Oh. Ay gula-ula sige Salamat, diri sa ko. Sige pre, salamat. Sige. Ay salamat, nakabaon si pare. Nakaon din noong taon ko. Salamat to kayo. Luya pagtawa na to eh. Mo trabaho ay pamahaw. Ito mo pare ba? Hey! Oy pre. Umusay pa na nanawag. Oh, ang cellphone. Kadali lang. Gring daw ang cellphone ay pre. Gani pre. Asa naman ka? Magtulo ka pre, magbas na ko. Busog na kayo pre. Ana busog siya ka. Ah, sige. Salamat kay pre. Oh, Magbas ako. sige, salamat pod. Marjong dai nanawag. Oh, Ilujong. Hello pre, Mr. Lem, asa ka ron? Lagi ko diri sa trabahoan ang agbas. Ang nagtrabaho ka? Ay to kalimti tong kuan na to ba, para ugma ba? Ha? Bunyag sa anak ni kuan, Joaquin. Ugma na dito di ay. Ugma na tong bunyag niya. Ay nonsan, limot-limot na minung ka. Wa nga kayo pero ilimuta jud ako og wala ka nanawag ba di jud ako mahinumduman. Unya unsa man ta oras man lakaw? Sayo tingali ta pre. Oy, kay mabiyahe para bata mga alas 7:30 tingali ta pre, diri ta kita sa balay. Adto ako. Ah sige sayo ra ko madto dira ah. Madto ra ko dira. Pantay bitag maglit-lit ka ha. O sige tiwason sa ako na yung trabaho ha. Okay, bye. Gosh, apam day ko ilakaw ugma bay. Kunyang guys pa anak ni paring Joaquin. Absent sa kaugma, di na ako pay balon si madam. A few moments later. Sabi ka ulam ni November. Dong bugid mo gabi eh. Layo pag atong highway nya 20 na lang ni akong kwarta. Saon na ko ni. Bilang sig na day ko'y mahitsan sa unahan. Boss. Sa mga to dong. May nabang boss. Nabang? Ano sa di ka di ay? Gutom kay boss bay, ganihar ko ikaon re boss. Ao ba? Sugad pamahaw antod. Apit naman mo ngit-ngit. Kaulanon pag yun, pa kay kaon? Wala pa lagi boss, gutom na kayo boss. Daon tanahon sa nako. Murag wala naman jud ko'y kwarta diri adung ay pero 20 na lang man ni. Igo nan jud nako ni pamiliti ba pero di na lang ay ako na lang ihatag si mua. Sure jud ay palit ning pagkaon ning 20 kay ako biyon taning pamasahe para makauli ko sa mua pero kay gutom man ka. Ihatag na nako ni sa imuha. Dara o, balag biskwit or pan na imo mapalit ana. Ano boss, kinapot niyo katabang ni boss. Sige. Kaw palit na dito kaw. Wah, ngayon wala na jud ko ani pamasahe bay. Wala na ko'y kwarta. Baktas na jud ko ani. Balag maabtan kog ulan. Sige na lang.